Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imo kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matud pa sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14, gipapas niya ang tanan tang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinagi sa paglansang niini dito sa krus. Diha sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 4. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga naa kun atua sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Versikulo 2, una, ang mga butang langit nun dili ang yutanon. Versikulo 3, kay namatay na kamo, ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Versikulo 4, ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, o ginigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, o muambit sa iyang himaya. Kolosas, Kapitulo 4, versikulo 2, padayon kamo sa pagampo o mabinantayon uban ang papasalamat sa Dios. Versikulo 3, pagampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamo kay gayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe o sa pagpadayag sa tinago ni Kristo, kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Sa di pa kita magkapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong naandan nga pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napapakitay mga sala. Kining mga sala ang nabuhat nato ning adlaw, gikinahanglan nga ato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron nga dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang ministeryo sa Espiritu Santo sa pagtudlo kanato kon ana kining maong mga sala. Busa gamito nato karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon kung isugid ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan o magatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtotoo ang imong tahas o buluhaton, mao ang dili ang pagsugid kundi ang imong pagdawat. Pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manduluwas. Acts 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampot ta sa inom. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo unas tanan ni ning lain usab nga adlaw nga imong ipadangat kanamo nga diin buhi pa kami kinitimailan nga ang imong plano sa among ginabuhi nagalihok pa ug wa pa mahuman ang among ginabuhi dinhi ikaduhang bahin sa imong plano. Salamat o Dios sa imong grasya. Grasyang buhi pa kami
nga makapadayon pa kami sa pagtuon sa imong pulong. Kini gumikan lamang sa imong grasya, gugma, kaluoy. Uban ni kami karon, pinagi sa pagtundo ka naman sa balang Espiritu Santo, kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, mga igsuon nato diha kang Kristo sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulusan niya pakita magadupot sa atong tun-anan creation account in the book of Genesis. Maato na ng tumanon, humanon nato ning adlaw ang paghisgot bahin ninyo. Okay, padayon ta. Balik ta didto sa Genesis 1:2. Okay? Okay. Now, one of the rules of some sage set up a long time bahin sa paggamit sa mga pulong o mga phrases ug uban pa sa daang tugon is that their first usage in the Old Testament nagahulagway or sets forth their basic usage sa ilang sinugdanang paggamit dito sa Old Testament because he was trying to prove something. Okay? It is interesting that rule of interpretation is very loose sa iyang application o paggamit at best. It is not universally true by even a slightest stretch sa imagination, but for those who hold to the fact on the concept that is not true, nga way katinoon nini, kini nga konsepto, nga somehow ang kalibutan na himo nga iksina sa Diyos ng paghukom, suma sa Genesis 1:2. Now take Isaiah 34:11 o Jeremiah 4:23. Ingon nga mga higayon sa Diyos ng paghukom o pagkagunob and return ngadto sa Genesis chapter 1. They reversed the process. Mao to ang unang paggamit. It's the first usage in the Old Testament nga naga-describes it. So, ana ay nagagamit sa Isaiah 34:11 o Jeremiah 4:23 o gi-reverse nila ang proseso niini o moingon kini sila nga tungod kay diha sa Isaiah 34:11 o Jeremiah 4:23 there toho wabuho in both context nga nagapakita sa mga eksena of utter devastation. Ilang gibalik anto sa Genesis 1:2. Umaingon nga tinuod nga nagahulagway kini sa kahimtang nga divine judgment ubang mga pagkaguba. Tinuod nga Isaiah 34:11 o Jeremiah 4:23 nga ang tuho wabuho naga-describe kini nagahulagway kini sa kahimtang sa Dios ng paghukom o ubang devastation apan dili diha sa Genesis 1:2. Sanglit ang Genesis 1:2 is describing sa kahimtang in which ang kalibutan originally nga gibuhat man sa Dios. It is formless o kabhang waysod. Okay? There's nothing here. It is encased sa tubig. Why mga visitation, why mga tao, why mga kahayupan, why mga kalanggaman, or anything. The earth is encased in water. Og dugang pagyud niini, ang verb nga yaha, o haya, haya, does not mean to become. Kini kong verb nga haya sa Hebrewanon, nagkahulugan kinig to be. Haya, it means to be or to exist. O kini ang iyang basic direct equivalent sa verb nga aimi sa Griego.
It rarely, if ever, nagkaulugan o to become something. There's another verb nga gigamit ginumay nga sa sunod na to hisguti. But now, what we have dinhi kung atong malikon is a circumstantial clause. Ang simple wa, the subject and the perfect tense sa verb nga circumstantial clause, kini sila sa grammar sa Hebrewanon. Ug ang circumstantial clause nagkahulugan ini. Ang giingon nga independent clause is in verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ug ang verse 2, ug atong idugang kini sa iyang paghubad, kini nagkahulugan og and the condition of the earth was in its originally created form, waste and barren. Undeveloped ang empty. So, why sod? Wa maugmad ug why sod? Kabhang. And darkness was upon the face of the deep. Ang Espiritu sa Dios was intensely hovering on the face sa katubigan. Now, that's describing the condition in which originally gibuhat ang kalibutan. Versikulo 2. And the circumstance in which the earth was originally created was tuho wa buho, formlessness and emptiness, ang iyang pagkaway hitsura o pagkaway sod. O koshak, K-O-S-H-A-K, darkness was upon the face of the deep. Now, inumdumi nga ang kalibutan is in a given condition. Atong iulangway nimo ang kalibutan, imagine na lang na, okay? Niya ang kalibutan, nagiputo sa tubig, encased in water. Ug ang Dios nagkanayon. And of course, there is darkness out there. Obviously, it's dark on the earth. And obviously, it's just totally dark in the earth. It's totally dark. Ngit-ngit dito sa tubig. It's totally dark dito sa kahanginan, atmosphere. There's no light. Why kalamdag? Ngit-ngit. Ngiob. When the earth was created, when the heavens were created, diya sa Genesis 1:1, you have to think about this logically. It is logically true that they're either created in a condition of light or in a condition of darkness. Why ikatulo nga posibilidad? Unsa may nagahatag og kalamdag sa kalibutan, unsa man? The sun. Correct? 93 million milya away. Busa ang kalibutan gibuhat in darkness. Diyas kang ngit-ngit. Mo na gitugan ka nato nining pulo nga koshak. Darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was intensely hovering upon the face of the waters. So what does God do about this? Dias versikulo 3. Now, inumdumi ba nga proseso kini, this is a process that was started, gisugdan kini dito sa Genesis 1:1 o Genesis 2:1 nga nagkanayon, it was finished at the end of the 6th day. Versikulo 3, God said, let there be light. He speaks to indicate the fact that there is a plan in place, and then he follows the pattern of the plan. God said, let there be light, and light proceeded to exist. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. Now, why did they do to divide the light from the darkness? And where is this light divided from the darkness? All right, let's get the darkness out here, because now there is a light that has been created. Picture the heavens and the earth, okay? Just imagine it mentally.
still has water around it. Okay? And now the light is created. Imagine, just imagine, ang adlaw, the sun. Okay? Ug ang bituon, kini nagahatag usang magkahayag o kalamdag sa kalibutan. God divided the light from the darkness. Okay? Karon, hain man nagkahayag nga gidivide from the darkness with relationship to the earth. But naatay laing problema, and that is the earth is still encased in water. Ug ang dapit where the light is divided from the darkness is that portion of the earth that is turned patubang ngadto sa adlaw, that's the lighted side sa kalibutan. Ug ang portion of the earth is turned away from the sun is darkness in relationship to the earth. And the earth has already started its elliptical orbit, palibot sa adlaw. O sa sama usab nga higayon, at the same time, it's turning on its own axis o sa Binisaya, ehe. Ehe ba? And of course, ang rotation o ang pagtuyok-tuyok sa kalibutan pinagi sa iyahang ehe, axis, first paingon sa adlaw, unya palayo ni sa adlaw, kanang pagliyok-liyok sa kalibutan, going around, spinning around, makausa sa 24 oras, once in 24 hours. Ug mao kini ang nagahatag kanato og kahayag ug kangit-ngit sa mga dapit sa kalibutan. Sabot? So, when the sun was created, ang kalibutan nagatuyok-tuyok and moving in its axis. Busa ang kahayag ug ang kangit-ngit nga gisgutan dinhi are in relationship to the earth. So, ang gibuhat sa Dios, therefore, mo ang pagtunga sa kahayag gikas kangit-ngit refers to its relationship to the earth. Ug ang versikulo 5 nagkanayon og, and God called the light day, not on the sun. Yet, if we were exposed to the sun, we burn up. Masunog kita. Fast. We are vaporized. So, God called the light day, yom. And the darkness He called night. Now, ang daylight portion of the day is called day. And the dark portion of the day is called night. So again, balikon ta. As we have previously covered, ang pulong day, gigamit kini sa duha ka paagi. They are used in two ways. The first time it is used alang sa daylight portion of the 24-hour cycle on the earth. And the second time, diyas versikulo 5, nga gigamit is for the entire 24-hour cycle. Sa unang higayon, nga paggamit nini, it really means the daylight hours of the day. Second time, for the entire 24-hour cycle. God called the light day, and the darkness night. And the evening and the morning were one day, one 24-hour period. Karon, ang versikulo 2 is what we call circumferential clause. The circumferential clause. No, not circumferential. Correction. Circumstantial clause. The circumstantial clause describes the condition and circumstances already existing at the time of the principal actions nga gi-specify sa verb in the main clause. Ug busa, ang Genesis 1:2 nagapakita sa kahimtang sa kalibutan as it originally came into existence from the divine creative action sa Dios dito sa Genesis 1:1 o dili gumikan sa giingon og cataclysmic judgment o pagkagunob niini. And then God does create the light, but wa pa dinhi maatiman ang katubigan nga nagalibot sa kalibutan.
Now, this is very important to understand because sa atong nakita dito sa Job 38 verse 7, sa dihang nagabuhat ang Diyos niini, ang tanang mga anak sa Diyos, all the sons of God called Bene Elohim, are rejoicing. Nangalipay tungod niining gimugna sa Diyos. Now, ning tungora, wa pa may tabo ang pag-alsa sa mga manununda, angelic revolt. Ug busa din ni mauman ang atong pagtuon ni ining atong topic, creation account in the book of Genesis. Busa, inaot nga ikaw naka pupo sabong nalamdagan ka, bahin ining atong pagtulunan. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining tanang grasya nga mong gipahimuslan, labi na nining creation account in the book of Genesis nga mong gitunan. So, pila na kaadlaw, salamat o Diyos nining tanan nga imong pagpatinaw kanamo. Grasya kining tanan, inaot nga kinimadugang sa among kaalam sa imong grasya, imong kamatuoran. Inaot nga imo kaming dasigon ug you increase our faith in your word. We thank you for this, O Lord, in the name of the Lord Jesus Christ. Amen.